Nindot biya mga igsoon nga mubuhat ta og maayo tungod kay ang atong Dios malipayon gayud nga musud-ong mutan-aw sa mga tawo nga nagabuhat gyud og maayo. O sa atong pagbuhat og maayo mga igsoon, do na gyud tay ganti o reward nga maangkon sa ato ang Ginoo. Kay siya mismo nagsulti apan magbantay gyud ta sa ato ang pagbuhat og maayo mga igsoon nga dili maatol sa pagpakaron ingnon or kana bang pakitang tao, no? Kay nagsulti mga igsoon ang ato ang Ginoo ina sa Book of Matthew 6 verse 1 nga magmatngon kamo sa dili pagpasundayag sa inyong mga maayong buhat atubangan sa mga tao aron lamang hikit-an nila. Kay niini walay balos kamo gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. O sa ato pa mga igsoon, mubuhat ta og maayo nga dili pa karon ingnon kana bang dili pa kitang tao mga igsoon tungod kay useless lang ang atong pagbuhat og maayo kung pakitang tao lamang tungod kay wala tay ganti nga maangkon dito sa atong amahan nga mao ang atong Dios dito sa langit. So nindot kayo mga igsoon nga mobuhat ta dinhi sa kalibutan unya ang ato ang tinguhaon nga reward o ganti mao ang ganti nga ihatag sa atong Dios, dili ang ganti sa tawo dinhi sa kalibutan tungod kay ang mga butang nining kalibutan na mga igsoon nga atong maangkon mahanaw lamang kini apan ang ganti sa atong Dios nga atong maangkon diya kaniya pinaagi sa mga maayong buhat, no? Dili gyud siya mahanaw, dili gyud siya makawat, dili gyud